Mga bay, adunay usa ka istorya sa usa ka batan-on nga miagi siya sa usa ka tindahan ug kini mao iyang damgo nga iyang gi-share. Dayon ningon siya, pagtan-aw niya sa usa ka tindahan, nakita niya ang usa ka anghel nga mao'y nagbantay. Ug niingon siya, "Unsay anaa ninyo diri nga balikya?" Ug niingon ang anghel kaniya, "Tanan nga imong ipangutana, naa kami ni ana." Apan niingon ang maong batan-on, "Papalit ako, excited ko nga mopalit og kalinaw. Excited ko mopalit og hustisya. Gusto ko nga ang kalibutan nga akong anaa karon magmalinawon sa kanunay, hilwas sa mga sala, hilwas sa droga, ug mahilwas unta sa kalisod, sa kakabus." Wala pa siya kapadayon, gipakgang siya sa anghel ug miingon kaniya, "Time usa. Basin wala kita magkasinabot, ang among gipamaligya dinhi dili puros mga bunga apan liso." Mga bay ug mga kaay sambingay, ang atong ebanghelyo karon nagisgot kabahin sa mga liso nga kini nagpunting ngadto sa gingharian sa Dios. Liso nga ang liso mamunga gayod ug mamulak ug manalingsing og liso sa mustasa. Usa ka gamay nga liso, apan kung mudako kini, mubunga kini, hilabihan gayod ang iyahang pagkadako. Mga kaigsuonan, pangutan-on nato atong kaugalingon, kung ikaw na nahimong usa ka liso, unsa ka nga liso? Ug kumusta imong pagkaliso? Nanalingsing ka ba? Mitubo ka ba? Miturok ka na ba? Namunga ug namulak? Kay kung wala pa, mga kabay o mga kaisabingay, ayaw kabalaka. Dili pa uwahi ang tanan. Anaa pay daghan nga kahigayunan. Karon mismo magsugod kita og tisok ni anang liso diha sa kamaayo, diha sa atong pagkabuutan, diha sa pagkamahadlokon sa Ginoo. Mga bay, ayaw kalimot nga kining lisuha maoy simbolo sa atong kinabuhi diha sa gingharian dinhi sa kalibutan. Ug mga kabay, atong timan-an nga kining lisuha dili moturok kung wala ang dako nga grasya sa Ginoo. Busa pangayoon nato ang mga grasya sa Ginoo nga ihatag kanato sa kanunay nga atong masinati. Yes, insakto ang panultihon nga lihok tawo kay dugay na kitang gitabangan sa Ginoo. Meaning to say, sa wala pa kita, ang grasya sa Ginoo midagayday na kanato. Busa ang kuwang ang atong maayong buhat, ang atong maayong liso nga atong itisok diha sa katilingban o sa katawhan sa Dios. Daghang salamat, mga bay, ug ang Dios manalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.